everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Gipanumpa ko na. Gamagbayad gid unya sila sa ako mismong mga kamot. Daghan pa o mga patsyonon ang eskwadro ubos sa mando ni General Mart. Kinahanglang maunhan ko sila. Bangag sa ilong. Gusto ka? Atong sulngon ang ilang gipuy-an karon sa eskwadro, Major? Oh, gusto rito. Nganong dili ka na nato buhaton? Nasuhito ka magyod, Kalina. Oh, planuhan nato og tarong. Kay dili basta-basta sila nga ikaaway. Ako kasabot man sa imo. Pero, soli ha? Ako dili ingon anak kadali mo salik. Okay. Why problema, Boss Lee? Ako observe sa iya. Kung siya pakita maayo mga lihok, kakunta na siya karon sa eskwadro, kana amo hatag pasaling sa iya. Okay, Boss Lee. O sa inyong plano? Sulngo na mo ang gitaguan karon sa eskwadro. Kana. Mao ka na nindote mailan na siya hingpit na luwib sa eskwadro. Igsuon siya sa Marcan Dragon. Nga kanhing boy bangag. Busa angay lang. Nga anhi siya musalig sa trayat. Soli lang yun. Nga sa pagkakalon, dili pa na ako musalig anabayana. Gusto ko ang buhat nga kumbinser sa ako pa, ha? Hinaot, ikaw, masabot sa ako. Okay na problema. Isabtan ko ikaw, Boss Lee. Kinsa ka na babay katong sidekick sa eskwadro? Glena. Siya si Glena. Okay. Ikaw na pasapot sa iya, ha? Medyo Gaspar. Oh, Boss Lee. Nakasabot agad kaayo ko, Major. Sagdilan. Dili bagdugay ang mamahimo karaon niyang miyembro sa Markang Dragon. Andam na kong gamito ng akong nakatunang katakos. Aron mo alagad sa inyong sindikato. O ako magdahom. Ngang simpleng babae na ilhan ko. Maumadayang nahimong sidekick sa eskwadro. Naimo kong ligon tungod sa nahitabo, Major. O hasta gani ang pagkutlo o kinabuhi sa tao. Ako nang gibuhat. Glena. Andam na kong gamiton ang gitudlo nilang abilidad na rin ako. Aron maunay sila. Gitudluan ko nilang mapatay. Apan pamatsyon ko sila. Glena. Unsa bagid kalawom ang hinungdan? Kung nga nung ingo naman lang ni Ana ang kasuko mo nila. Ha? Sulti. Tuganay ko, Glena. Tuan ang Major. Nakabaya ng iyang sakinan. Pugson kong magmalipayon sa kalibutan karon nga akong gisudlan. Mas maayo na lang sapni. Kaysa tu ako uban sa eskwadro. Apan makita ko silang malipayon si Miss Alea. Bisag unsaon ako og pugos sa akong kaugalingon. Aron dawaton ang relasyon nila ni Miss Ail ug Miss Alea. Apan mangusik yun ang kasakit sa akong dukan. Dili yun ako madawat. Andam ka na ba sa itong ikasabutan? Oh, Miss Ana. Andam na. Pero gikulbaan man ko. Dako ka nga akong pagtawad ni Sir Mark. Mao nga, makagubagin siya ang dakong pagsaling nga rin ako. Kung padayon natong taguon nga niya ang atong relasyon. Nagkasabot ko sa imong punto. Mao nga okay. At abangon na tong akong amahan. Og ato na siyang sultihan, Miss Ana. Okay.
ang sakyan nga kana ni Sir Mark ang iabot. Yes. Niya na si Daddy. Maayong adlaw, Sir Mark. Oh, may Sarge. Mayo kay nasuroy ka din sa bahay. Kaming kauban si Misael, General. Mao ba? Asa man si Misael. Nagsulti mo sila ni Miss Aliyah, sir. Daddy Mark, may importante kong isulti nimo. Bahin sa unsa. Tay paragod, na unsa man mong duha. Ngano ba ang kaseryoso man ninyo og mga naong? Iha Aliyah? Misael? Si Alia na lang mo imusulti ni mo, Sir Mark. Okay, sige. Sulti na, iha. Kuan, Daddy. Hinaot nga makasabot ka. Unsa man lagi ka na. Ayaw na gani kog pahinaman, ha? May relasyon naman mi si Misael, Daddy. Unsa? Mao ka na ang tinuod, Sir Mark. May relasyon namin si Alia. Hinaot nga makadawat ka sa kamatuoran nga among gitugan karon nimo, Dad. Akong ipasalig ni mo, Sir. Nga ampingan ginako ang imong anak. Dad, please. Pangayuon ko karon ang imong pagsapot. Dad? Sir Mark? Wa ako'y pagsupak sa inyong relasyon ining Misael. Iha Aliyah. Salamat, Daddy. Salamat, Sir. Daghang salamat, Sir. Misael. Nahibaw ko nga luwas ang akong anak uban kanimo. Ayaw in town siya og pasagdi. Isaad ko ka na ganimo, Sir Mark. Mahimong mawa man ako ning kalibutan na. Apan naa kang akong kabinlan ni Iha Aliyah. Sir, Dad, please. Ayaw pagsultik ingon ni Ana, please. Dili ko kanahan nga maminaw. magpadayon pa kita, Sir. Magpadayon ang krusada. Hinaot paunta nga magpadayon gayod ang krusada. Bisan ugwa naon niya ko. Sir Mark. Hello. Kumusta, kagaw nga Gaspar? Oy, Oplok. Ingna ng agaw ni mong si Misael. Gahapit ko makabaw sa inyong pagpatay sa kong amahan. Pade ay, sige, pamahan. Ngayon, pag-uplok, ikaw rin matay uplok. Hilam! Ay kong ingna ana, ha? Oy, puliks. Masay Polix. Uplok. Ay, Ay, kung tas is mo tingo ka? yamatra. Kahilas ba yan imong dauta ka? Oy, Gaspar. Yanog na gaspatasan na ito yung mga mahal nga priyas mong kagaw, ha? Oplex? Oplix day, ha? Bakit antalan ka, Boy Sarge? Panitan tagyog ang dauta ka. Timanay ka na, Oplok. Ikaw lagi ang uplok, ug dili ako. Di kami. Ikaw ray, nag-unay yung describe sa mong kagalingon, Gaspar uplok. Pakita na ko na ako, Boy Sarge. Pero bakit ang katag? Jesus, magkita na tapon, Polix. Polix. Ikaw mo'y Polix, dili ako. Ikaw lagi, Major Gaspar. Ikaw ang uplok, ug dili ako. Bantay lagi unya, bitaw unya ka. Bantay lagi unya ka. Ha, pasayawon tagyog ka sa mga bala ining akong using nga armas. Oplok! Ikaw ang pasayawon ako sa stage to. Babay, uplik. Bangag sa ilong! Dili ko makapaabot og dugay, Busli. Atake kog mga tao nga mo-back up na ko sa akong pagaymoong pagsung sa kitaguan sa kaaway. Ako hatag nimo katungod sa mga dragon aron ikaw naman do sa ila. Mo ikaw na bahala, ha? Okay. Salamat yung kayo. Dala sa ako atubangan ang putol nga ulo sa eskwalo. Ah?
Kaya o dili? Bangag sa ilong. Kayag yung kayo, Busli. Ikaw buhat, Major Gaspar. Aron makabaw sa iya si Madam Ching. Osto na ito, si Madam Ching. Kumusta naman ito siya? Naamin lang siya. Siya trabaho gyapon sa tlayan. May linggani kiwa siya mapatay sa skwadro. Sa niyang giransak nila ang residensya. Kana tungkol sa bulletproof vest, iya sol up. Salamat sa pagdawat ni mo nako mamita. Ayaw ka na guna-una, oy. Ikaw, Ron. Nana ko'y kabalinan. At doon ako mupuyo. Oh, asa man? Sa rest house ni Major Gaspar. Daiglina. Nibalik ako kang Major Gaspar, mamita, inday chikading. Dauroy. Imo yun ang gituyuan, Daiglina. Malipayon ko karon sa ako nakabot nga desisyon. So, maodi ay nga mobiya na ka dinhi. Palihog na ikong tago sa usa ka attache case nga puno sa kwarta. Hala, uy. Sige na, mamita, please. Magkuyawan man ko, ana, uy. Ato lang tao na ibilin sa lain, girl. Sige na, please. Muhangyo ko nimo, mamita. Ikaw ra gyud ang akong kasaligan, wa nilain. Mahadlok lagi ko, uy. Dadaan na lang ko ng kwarta hagot kung asa ka mo adto. Ayo. Kaya chikading? Oh, tingog ni Misael. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.